Nagdugang na usab og control checkpoint sa pipila ka mga dapit sa Davao City ang Task Force Davao aron mas mapakusgan pa sa mga sundalo ang pagbantay sa mga border checkpoint batok sa mga daotang tawo nga dunay daotang laraw sa syudad. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Darin Cumia, nagdugang og control checkpoint sa Barangay Mahayag ug laing usa pa ka border checkpoint sa Barangay Lasang sa norte, Barangay Lacson sa western portion ug sa Barangay Sirawan sa kasadpang bahin sa Davao City. Gipalibutan na og mga checkpoint ang syudad, busa maglisod na ang mga daotang tawo sa pagpalusot sa ilang mga kontrabando sama sa illegal nga droga ug terorista pasulod sa syudad. Lakip sa gibantayan ang kadagatan palibot sa Davao. As early as year 2021, we have added 2 checkpoints sa Eden and Malagos. For this year, 2023, first quarter, nagdagdag na po isa ka checkpoint dihadapit sa may Barangay Mahayag. Ang purpose nito is to shield off all land borders natin with the adjacent municipalities and provinces of Davao City. This is to ensure na wala talagang pakalusot na kontrabando, illegal items o mga terorista sa ating syudad sa Davao. Dugang ni Cumia nga sulod sa 2 ka tuig sa iyang pagdumala, mokabat na sa minilyon ka pesos nga kantidad sa shabu ug marijuana ang nakumpiska gikan sa mga checkpoint sa Lasang ug Sirawan. Sa kasamtangan, anaa sa kapin 18 million pesos ang pinakadako nga kantidad sa shabu ang nakumpiska sa mga sundalo ug pulis gikan sa nahara nga pribadong sakyanan sa Sirawan checkpoint niadtong Domingo sa hapon, Hunyo 25. Diin duha ka mga suspitsadong illegal drug dealers ang nadakpan atol sa inspeksyon. Ang nakumpiskang mga illegal drugs gikan sa Midsayap, Cotabato ug dalhon unta paingon sa Tagum City sa Davao del Norte. So far for the past 2 years, as far as yung stint ko as the Commander Task Force Davao is concerned, yun yung so far the biggest checkpoint apprehension natin, 18.2 million pesos. Gipasalig sa Task Force Davao nga dili gyud makapurma ang dunay mga daotang tumong sa Davao City tungod sa hugot nga inspeksyon sa mga checkpoints gikan sa mga bagahe, sakyanan ug ang tanan nakamonitor sa CCTV sa dakbayan. Giawhag sab sa Task Force Davao Commander ang publiko nga magpakabana ug mo-report dayon kung ugaling adunay makitang kadudahang tawo o butang aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Gipaningkamutan sab nga mapatuman ang culture of security sa syudad.